Kumusta mga subscribers ng subscribers? Yan na po, balik na po ng harana ni Dudong Pormentira sa YouTube channel o Facebook. Palihog, follow o niya, subscribe sa kung harana ni Dudong Pormentira sa YouTube. Like, share, and subscribe. O niya'y awit kagihang nyo sa akong kauban sa harana kanhi dito sa Bohol, si Pare Art Bigrosado. Usa ka karaang kanta nga para sa harana gyud. Akong ihalad ni sa ako mga kadugo, mga tanang mga Pormentira, mga igot pamilya diha sa naani nagpundok sa Kalumpang, Junior Santos, nasa Digos po na di po dihay badyang kana diha mga Pormentira, Gurgunyo, o tuwa po'y Tits Birmil Pormentira tos matanaw sa Davao del Sur, o ang akong ubang mga kadugo diya karon sa kuan Lapu-Lapu Davao Oriental, diha man ko nagdakuan ang napita. Diha ko nagtubok pagsugod yun. Diha mga Giyaw pamili, naasawa na sa mga isuon diyang nakasawa diha Giyaw, Barida. O sa tanan sa mga higalang ato kang Nimi Pormentira, kang Tiryo, hilig man Tiryo na kanta-kanta. Kumusta diya? Diya sa Iligan. Sila si Rubin Pormentira, Fernan, Bobby, Leo, Marvin, Lex, Ri. Kaning akong awit, akong ihala din yung tanan. O sa katong mga amigo na akong tanan yun. O katong nagsubay din yung atong vlog. Ni aning awit akong ihala din yung karon nga karaan. Wan ako'y paglaom karon ngawa ka na ning dughan ko, asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Mangit-ngit nga walay sama ang dalan nga akong gisubay karon nga gihikawan ang akong kalipay nining dughan. Way hulong ang bulog sa kasakit ko, mayo pag matapos ing kinabuhi kaysa mag-antos. Karon nga gihikawan sa iyang kalipay kining akong dughan. Way hunong ang bulog sa kasakit ko, mayo pag matapos king kinabuhi kaysa mag-antos. Wan ako'y paglaom karon ngawa ka na ning dughan ko, mayo pag matapos king kinabuhi kaysa mag-antos.